Balik na sa to, Dear Auntie Lira. Natay special karon na suwat magtatampo kay kabaw ko daghang makarelate ani. So maon na way nabot way ligo ay sa karon na ako'y kuan. Samtang magbasa ko, magkaon ko kay alas unsa naman oras oy? Alas 2 na kapin, wala pa may pamahaw. Nagluto ko og pang catering kadaghan nga lumpia og chicken sutanghon. Oh, naapag yun. Chicken sutanghon tura. O sa kabandihado ang ako ang bahawan o taksi kong kanon bi balig 20. Balig 20 taksan ako. Suwa ta na puro carb tanan. Tuo ka. Sus. Anak na siya ha. 20 na niya. Na, ha? Sakto rin na ay basta. Ayo, ay daghan na di ba tao ay grabe na masad na isutanghon na ay rice, abuso na sila. Huwag ta itong pagkamamords anak. Oy, kato din pa shout out na ko ba? Katong sikuan, katong taga Mandawi. Oy, nalimtan ako lista. Kuan na lang, ugma na lang. Magbasa ko kung ugma kay gibati man kog kakugiron. Gibati kog kakugi basa og suwat magkatampo bat gitapol kog kaligo. So okay na ni siya. Basahon na nato ang suwat ni alias kinsa man ni siya? Kinsa may pangalan ani niya Flor de Lisa. Ha, hungit sa pagkuan ha. Makabasa kasi na nga nagkataon ka. Gutom na lugay ko pa ka. Buta kaon sa. Bagay na siya sa topic lagi mo gituyo din ako basa na karon nga nang lamoy ni. Sige. Kami kaya ko lumpia. Kuha niya. Kuha niya ka ng 40 pieces. I swear, kuha niya, promise me nga, amo dyan yung hotdog. Balahura ka mo dagkaon, no? Ay, social eh. Hindi. So, good ta. Dear Auntie Lira, kumusta na ka diha sa Dubai, Auntie? Okay lang. Kumusta mo sa kadiha? Manghinaot ko na safe lang kadiha. Tubig na tukan ko. Patagod na lang. Wala pang tuka. Itago na lang ko sa nga Flor de Lisa. Nagburot ori akong aping sa napay mga makaon. Tarongon din na itong basa. Itago na lang ko sa nga Flor de Lisa. Sayo ko na ninyo, Auntie. Bale, namabdos ko pag 4th year college na ko, mawala na ko ma-enroll sa 2nd semester. Namabdos sa pag-college niya, 4th year, mawala na siya na-enroll sa 2nd semester. Tora, dilisad sa pagpanghambog, Auntie, but since elementary ko to high school, lumpia ako di siya nababoy. Hindi na dyan madami. Lagi, but since elementary to high school, per medyo ko ma-muse, and pag-college na ko, usahay mo, appeal ko, beauty contest, mauwang sa dani mo basa, muna-appeal ko, o beauty contest, usahay ko no, pag-college niya, or kuhaon kong muse kung naay liga sa mga barangay, waon siya og muse, kung naay liga sa mga barangay, lakag ng basket man siguro na, iba naman yung muse, no? Basta maong siguro na, 8 years na ko minyo. Ano naman boxing? Katawanan. 8 years na ko minyo na ako'y duha ka anak. Nag-uol ko pag-ayo, Auntie, kay sa pagkakaroon, tambok na jud kaayo ko. Tambok na jud kaayo ko. Layo na kaayo sa ako alawas karon. Kumpara sa una, layo na ko na kay iyang lawas karon. Kumpara sa lawas ni sa una. Halos lunon ako magtanaw sa akong kaugalingon kung makakita ako sa akong karaan ng mga picture. Labi na jud ka ng mga picture na ko sa una nga magtupis ko. In short, Auntie, grabe ako ang paglosyang. Kasabot kasi pasabot. Grabe ako ang paglosyang. Nakaingon ko, wa dyan ay gamit ang pagkagwapa kung ang lawas nimo nasobraan katambok. Kung mag-FB ko, sa puton ko magtanaw sa ako mga kabatch, kaya ang mga hilumon sa una karon grabe na kayo ka sexy nga wa damha.
na ay uban na nambok pero mas daghan ang mga sexy pag-ayo sa among batch karong mga panahon na mao ni samot kaubos ako atan-aw sa ako kaugalingon. Yung balik. Bali ikaw sa una, ikaw ang sikat-sikat, ikaw ang gwapa-gwapa, ikaw ang mga muse-muse, karon nalusyang ka. Ang katong mga gahilom-hilom na sa una nya, wa na ni maho. Mo ni shine karon. Okay? Sa part sa ako abana nalagpot na. Sa part sa ako abana, wala man koy madungog nga reklamo niya. Kaso dili na pareha sa una among sex life nga nagsugod na ta. Dili na pareha sa una among sex life. Kung sa una daghan kaayo siya ritual nako, napay pinakiskis ug halok-halok sa ako aliog ug sa uban nga sensitive part sa ako alawas. Karon mahubuo na lang kog lahos og panty, dayon shot. Nya boom, buto human na dayon. Like, on, like. Murag for compliance na lang ang tiba. Sa una, siya pa'y muhubo sa ako ang panty, kanang pinaromantic jud. Sus karon, ingon na lang kog lahos. Hubuan na imong panty. Bugatan na siguro siya nako, mao ako na lang iyang pahubuon kay magkasangit-sangit ng panty sa ako a bilbil. Grabe naman sa kaoy. Magkasangit-sangit na ang panty sa ako ang bilbil. Unya kapuya na siguro siyang bitad-bitad. Ako ana sad siya gistorya ana. Giingna na nako, dad. Kay mami ug daddy man amo atawgan nay auntie. Anak ko niya, dad. Palamiis sad ko oy. Ayaw lang lahosa. Katubang pareha sa una. Nitando raman pod. Pagkahuman mao raman gihapon, wa ra jud gihapon na usab. Wa man hinuon siya ilain, kaso lang maglagot ko pirmi. Init ako ulo tungod maglagot ko sa ako kaugalingon. Try na kog diet, mulabad ako ulo, bubuga. Ni-try na kog diet, labad akong ulo, mabughat niya ako. Ni-exercise ko, usahay tungod sa ni-exercise ko no siya, usahay sa kadaghan buhat sa balay, mawad-an ko gana kay kapoy nakaayon. Kapoy nakaayo, mayo na lang gani, dagko may na lang gani, dagko na ako anak, unya nay usa kayaya para nilang duha, dagko na iyang duha ka anak niya na ayaya. Ang kapuyan makagbuhat nga. Anyway, unya na. Usahay, maglagot ko, magtanaw anang mga kabatch nako nang sexy, ako ipang-unfollow. Ang uban kay ipang-unfriend ako kay sa tinuod lang masuya ko sa ilalawas. Ako in town puro t-shirt na lang ang masuod kay kanang mag-dress ko, musamot ko kadako ug nanay tan-awon. Auntie, please help me. Boost sa ako ang self-confidence balik. Okay man ako kahimtan og marriage. Okay ko niyang kahimtan og marriage. Ang kanilang jud sa side, maoy ako ang problema karon times auntie. So, mana ni siya, mabito nagkaon ko kay timing kini topic na kuan. Gusto ka makabaw sa akong honest na opinion na kanang dili na ko kuan kanang dili na ko ikuan, dili kanang binakak-bakak nga tambag. Gusto ka honest na opinion ako. Di na ko i-sugarcoat ha. Di pa kaamaman. Tapulan ka. Daghan kay kag sumangil ba? Ningon ka, gadayet ka. Masakit imo ulo, nya mabughat na sad ka. Karon na sad ni try kag exercise. Kapuya na sad ka kay daghang buhat sa balay. Nya mo anak na among duha ka anak na ayaya. Unya, ani na lang ni. Feeling excuse. Ang tao kung gusto na ay paagi. Kung dili gusto, daghan kay sumangil. Wala man tani problema. Choice man na nato. Kung gusto ka magpatambok, hala patambok. Kung gusto ka mamura na lang kag lipak kagami, hala pagami. Pero kanang happy kasi mo sitwasyon ba karon, obviously di ka happy sa imong lawas. So, nganong daghan kay kag excuse unsay gusto nimo kanang magic igmata nimo Coca-Cola body then ka uy walay sexy nga wa gaagi og kanang kalbaryo nga walay sexy nga kanang walay shortcut sa magpa-sexy. Kailangan imo jud ang patuag singot, imo jud na i-sacrifice ang imong mga gusto kaunon
ang ganahan kag dali or kung naa kay daghang kwarta paritoke maski kag magparitoke ka naamdi kay sacrifice ana nga i-undergo kay dili ba ya lalim ang recovery period sa magparitoke ug ang kahasol kay kung magparitoke kag lawas akong mahibaw-an kanang magpakuan ka magpalaypo ka or magpataod kag unsa dira taas na siya healing process 3 months siguro to 1 year ana ikaw daghan kag sumangil kinsa say gaingon nimo nga kailangan ka nga kanang mag-diet, ang grabe sa siguro mong diet, tanaw das YouTube o daghan nagklaseng diet. Wala ko'y diet, pero sa kaluoy sa Ginoo, wala ko'y diet. Ang akong paagi mao niha kay ako karon, dili ko ingon nga kuan, medyo akong lawas sakto lang. Di ko mag-diet as you see, daghan kay mig makaon jud kung maski unsa akong gusto kaonon. Kaso dili ko mag soft drinks since 2014 no, na ko inom-inom og soft drinks. Di medyo ko ganahan og lami sa soft drinks. Mga dili healthy. Nya di sad ko mahilig og kanang mga fast food, murag ludon yung magtan-aw og fast food kanang mga McDonald's, kanang mga di ko ganahan ana. Kaso wa ko'y pili gid sa akong kanon aside ana, wa ko'y pili sa akong kanon. Baboy, di sa man naglitsyon kay mig tibuok tiyan kami camera gakaon na. Sinaw. Kani lumpia, deep fried man ni si tanghon, chicken so tanghon daghan niya. Pinirito. Tanan daghan kay ko. Di lang jud ko mukaon og mga dilata pud kayo kanang mga dilata kay tagsa raon niya. Di sad ko hilig og tamis. Mao ra man. But hilig kay kog parat. Sus ang buwad pay imuha ay. Tilapan na ko ng buwad. Dali ra kasi na kawa jud ko'y limit. Kaso kusog ka mukaon, kailangan kusog sad ka mo exercise. Ako, at least 4 times a week, magsige siya kong lihok-lihok. Ana, di ko tapulan. Kusog ko muli. Di ba sa usahay sa akong video, magsige kong reklamo kay kapoy, kay ako lawas, ako atan ang buhat. Likan ko sa opisina, magluto ko og kanang panihapon. Wala pa ko kailis sa akong office na kanang gisulob. Unya pagkahuman kanang mag-exercise ko ay sa na 15 minutes. Ay, grabe naman sa 15 minutes. Wala na-shock pa man ni mukhang fats, anak, wala pa manginit. Maski yung mga 30 minutes, 45 minutes, niya, 4 times a week or 3 times a week, okay, makakaon kasi imong gusto kaonon anak kay kana man gud imong bana wala na gatingog bay na pud wala nang hitag lain. Nya maghuwat di ka makita naggalinga sa lain. Wala dili na siya mangitag lain kaso lang ikaw kung love yun nimo ang imong bana, dili nimo tagaan ana imong kuan karon kay obviously, wala yung reklamo yung bata, ikay daghang reklamo. Ikay gayon nga, di nakakisan-kisan sa liog, di nakaromansahon. Bugat man kay ka! Hindi na nagakuha na gapahibaw lang. Gapahibaw na imong bana, basan Nga kinala na mauspo niya. basan ga-imply na imong bana ba nga. Di lang siguro niya masulti nimo directly, kay basin masakitan ka, but basin mo ko na iyang gi-imply nga atiman na imong kaugalingon kay dili naman ka mabdus. Duha ang kanang excuse nga kada ka magtinapulan mata daw mabdus ka maski kay nay sakit kailangan mag-walking daghan sa kag sumangil oy na imong sumangil di ba nagbasa palagi ko isaka na gid akong kilay kana imo nahitabo nimo karon nga didako ka kung sa kay sakit maski gid na kay hormonal imbalance di mo nakuan ang basta mulihok lang ka imposible mo kay mutambok lang kang way hinungdan kana imong sitwasyon ron kana imuhang giabdan sa imong gitambokon karon sa na nimo kay imong pasagdan imong kaugalingon nga maabot diha kung naingon ka nga di magud lami magig kag kaon okay sa may namugos nimong kaon og daghan di ba ikaw man wa siguro gatingal nimo disiplina na wa kay disiplina sa imong kaugalingon kay dili ra man siguro ikay nanganak dili ra man siguro ikay nanganak og duharap gani mong anak nang giubad daghan kay anak nano nito pag maglawas adi na lang ta na mga artista kay butang ta dili sa kumutuan ang nindot og jeans dili sa kumutuan na kay depende ra gyud na sa imong pag-atiman sa imong kaugalingon kung gusto jud ka mukaon ganahan jud ka mukaon pareha na po nga kanang but ang ako ang puro makanon ha puro homemade kanang ako ra galuto di ko mukaon kaayo kuan ka nang sa gawas tagsaro ko mukha sa gawas kay wa koy saling sa ilahang mga kuan basta himilin ko maka di ko mukha og dilata instant noodles mayon ana murag once ra jud siguro every 2 months tagsara kaayo dilata tagsara sa jud kaayo di sa ko mukhaon og fast food og never na ko nakainom og soft drink since 2014 moinom ko beer moinom ko wine kaso akong bawsan din akong gipangkaon ba maglagot ko mag-ayo kay akong pag-ayo kay akong gikaon bawsan din ako exercise
Yung na depende naman na nimo. Nya, may nagidi mong bana eh wala kung gusto ka og mas colorful na sex life. Pag start sa kong galingon, sabi tong nila, di ba lalim sa musig bali-bali nimo nya perti na nimong bugata. Ingon pa nimo nga yung panty ikaw le pahibuon. Maglisod na si og kanlat. Uy, magisi niya na. Hindi na, ang pansin solusyon gan hindi na siya panty. Ay na pa panty ana. Wa man tani problema kung choice na. Ang utot-utot kasi nagaling. O kung choice na nimo mutambok ka, wa man tay nay problema kung wala sa kay daghang reklamo. Nya ikaw mismo daghang kay reklamo. Mas maayos na pasad kung tambok yun kay kadili yun na healthy kadugayan kay kanang mapagkatambok sa tao daghan kay na siya nikuyog ana nga sakit. Pero kung di na malipay ang tao kinsa man tao para magbuot kung ganahan siya mo tambok na maski mo baboy pa na siya pagayo why magbuot nya wa jud tay buot anay kaso ikaw mismo di ka malipayon og kana sa imong giingon nga magtan-aw kasi imong mga friends sa Facebook na kana naghilom-hilom sa una siguro niubos imong self-esteem kay naanad ka ikay gwapa-gwapa sa inyong hangkuan ikay center of attention ba niya karon nang bloom ang mga kanang gahilom-hilom sa una nga marugwa lang yan nang sexy saan na nimo kay nga wa nimo gi-maintain apa mo gyud siguro kay beauty imo lang ang imong baba rang gihimo nimong galingan gihimo nimong grinder ba sige usap ta maginawa basta sa dili mong choices sa makaon kay dili healthy maon na napay kada snack ko paniudto ko, panihapon ko, sa pamahaw ra ka makaluwal sa gulo sa cook. Congratulations! Kinsa mo pa ganahan pud udak ko, pinanimo pa t-shirt na lang ang masulog. So mao na nga, ayaw na sig reklamo, ayaw na pag sige himo og excuse, lihok na dira para makakaon kasi mo gusto kaonon nga di ka manambok. Mao na imo ra gyud na ikaw kana gyud tanan depende ra gyud na nimo, depende ra gyud sa imong desisyon. Ikaw regada, kung di maging kamudaot sa na nimo, kung wa kay buhaton sa na nimo, mga isig reklamo. Pero kabaw kabayin ka nga, ay nag-exercise na ko after 1 month, kung may epekto ni mo. Hello! Sabi mo ko andi ha. Ayaw na 1 month, ay grabe naman sa tagain ng 4 to 6 months na kay makita ana nga kanang ni bawas sa imong timbang kung pananglitan mo gino wala kay extra mile na buhaton. Oh, di butang ka jud ba sige gid siya kaon ay permanente lang gid niya ana nya tug sayo ana 4 to 6 months pinakadugay mao na kay resulta makita ha. So mao na to Flor de Lisa. I hope kani di jud ko mo am-ami mo moingon ko okay ra na ay dili mo kay dili gyud sa gyud na nimo ikaw ra gyud ana kun itambok kay napatambok sa imong kabulingon way lain. So mao na to ha kani sa karon kay motiwas akong kaon kay murag ako na sa siguro malipong sa kagutom. Kanina sa inyo ang tulira hot doon din ako hindi ko matambok na-exercise mo ko ang bagay kabondihado nga tutambok napakayo sa rice cooker ng kanon. Muna Flor de Lisa! Exercise lang yun, mas simple na jogging. Hindi ka manambok. Ha, mga to. Makalinya ang tilira sa sunod na sad bar. Oo, nga ba? Ako na ka.